Nahimog suko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, inigsudong ko sa kalangitan, mga bulan no kabituunan, imong ipahimutan. Mabungahong kabuntagon, mga igsoon. Wala ta ka live gabi kay naay kakulian ba, no? Natulog og sayo pod kay nag-rest ko kay akong tingog. So karon nakahigayon na pug ko. Kumusta? Bagong kabuntagon nga puno sa paglaom gikan sa labang makagagahom. Unsa man atong sayop sa kagahapon gipamatata karon aron kuhaan natong leksyon. Amen. Kabalo na mo ato nang share. So, let's share igsoon ato nang i-mention itong mga higala diha. Okay? Kanya ako sa diri mag-share ko. Kanya don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone para makabantay ang atong mga kaigsuunan. Let's go! Nahimog suko ning kalibutan, uban sa dako nga ako sa i-share igsoon na. inigsudong ko sa kalangitan, mga bulan no kabituunan, imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi, imong gipasan, alaga nako. Okay, done sharing. Nahuman ako share igsoon. Imong gihinuan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa habilin mong dugo. Okay? Walay saman, kanimong kagamhanan. Kumusta mga higala, mga kapatid, mga kapamilya, Sister Meldy Kanto from Japan. Thank you for watching, one of our subscriber. So akong gi-shout out karon tanang mga OFW. Tanan nga mga naka-PR na permanent address sa lain-lain kanasuran, shout out sa mga seaman. Salamat sa inyong pag-koneksoon mga higala, pagpaabot sa live na to. Okay? Unya, naday nag-message na ako, mapa-shoutout siya kay nani siya sa gawas. Unya, OFW ni siya, unya. Dili daw siya ka-timing sa akong live ba. Okay, ingon siya rin, mabungahong kabuntagon, pastor. Pero gabi pa diri sa Kuwait. Paki-shoutout sa akong family sa Dawis. Inig-live ni mo, unya. Natuog na siguro ni. Kay dili ko maka-timing sa imong live, Jod. Sa Rolin family. Okay? Shout out Rolin family of Dawis, Bohol. Greetings from Mona Lisa Rolin. Hey. Diam din nag-message na ko. Itag ko sa imong wali. Pasensya na sister, nawahi noon. Karon pa ko kabasta. Okay? So again, mabungahong kabuntagon kanatong tanan mga igsoon. Praise God.
Laing higayon na usab nga gihatag sa Ginoo aron mamalandong ta sa iyang balaang pulong. Lain na usab nga higayon nga kita maghisgot, mamati sa iyang balaang pulong igsoon. Okay? Akong gi-shoutout ang Cebu Grand Council. Mga brad na ko diha. Mga brad, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Isan asa nga dapit sa kalibutan, different countries. Skiptron nga international, okay? Different chapter, different council, okay? Shout out na tong tanan, long live uban sa grasya sa Ginoo. Okay. Dayon ta. Ang mi-shout out ang mga piniriso day, akong i-shout out, no? Mao na kanunay na astong dughan, akong dughan igsoon, no? Pasensya na gid mo, ayaw jud mo kasina, no? Kay sa tinod lang igsoon, ganahan jud ko sa mga piniriso. Kay sila ang tao nga need kayo og pagtagad. For me, need og love and care. Need sila duawon, need sila i-comfort. Dili sila nato ang ngayong hukman kay sila nakaginhawa pa karon og samtang napay kinabuhi, napag ginay paglaom. Kay basta every time nga makakita og piniriso ba, kanang mosulod ko mga lain-laing prisuhan kay mao man ay paborito nako nga akong bisitahan kay anak ko mag-share, magwali, no? Every time nga makita ko nila, makainomdom ko sa kong kagalingon nga sa una, gihukman ko sa akong mga silingan, pero karon nahimo kong alagad sa kaytasan. Og sila nakuratan, tinga sila, noon sa baning banggiitan nga adik-adik sa una, mauna man ni nahitabo karon, no? Nahimo namang alagad sa Ginoo, tig-deliver og sabot, tig-deliver nagpulong sa Ginoo. Ingana bitaw, so never ta makatuldok, makahukom sa usa ka tawo samtang napanay kinabuhi na paginay gininhawa, no? Again, akong shout out ang tanang mga piniriso sa lain-laing prisuhan karon, lain-laing dapit kung makaabot ni nga video ninyo mga igsoon, mga higala, shout out bahay ni Kuya Brad Aris, abante ta padayon pagpagamit sa Ginoo namo sa mga pag-ampo dia. Ug sa mga brad na kung nasa sulod sa prisuhan nga gikan sa kangit-ngit pero nangalagad na karon sa kaytasan, no? Ayaw magtuon ang giingon sa uban nga nangawan ra man na sila pastor diha, nagdagdag na sa Ginoo, nagsimba-simba, nagkanta-kanta, naghilak-hilak kay naman sa prisuhan, no? Ayaw magtuon na. Ayaw magtuon, paminawa ang Ginoo kay samtang napatay gininhawa igsoon kanunay nay paglaom sa labawng makagagawom. Basta kaniya lang ta mulaom, dili ta magmahay. Amen. So praise God. Shout out sa Cebu City Jail, CPDRC, Talisay City Jail, and Toledo City Jail. Shout out sa tanang mga jail officer, mga warden sa lain-laing mga prisuhan. Ug akong gi-shout out akong classmate nga jail officer, si Ma'am Christy Reserva, og si akong best friend before during my criminology days, si Aga Orhines. Okay? Nga nasa Ubay man siguro ron siya, Ubay nga prisuhan. So abante ta, shout out siya, Skiptron in Arms. Okay? Onya ang shout out tanang mga higala nito sa Philippine Army, okay? Mga kapgo, unsa pa jud nay uban, mga mga military, no? Naamos ron prayer mga sir, okay? Mga ma'am. I believe dili sad basta-basta ang inyong pag tawagan na pag ang inyong panumpaan nga serbisyo. Medyo makaingon ta og prone sad, no? Kanang what I mean is delikado, peligro. Pero I believe sa prayer dako og kahimuan. Kung ang protection sa Ginoo manaa kaninyo, sigurado nga walay may tabo ninyo. Amen. Shout out Sir Paul Acosta from Campus Minya, Cebu. I-regards ko sa tanang mga kapulisan diha sa Campus Minya ug sa imong boss. Ang iyang boss kay ingon siya nako kuan. Siya toy boss nimo, Paul. Kuan man guni siya, police officer niya at the same time driver niya, bodyguard sa top 2 nga general man siguro to. Okay? Thank you for typing at followers. Sir Paul, o ang atong sabot o atong plano nga mag-firing ta. Okay? Hallelujah. Praise God. So again, shout out sa Campus Minya. Ug akong higala nga nasa Davao International Airport na sign. Police Officer si Ruji Abergonzado. Shout out ang tanang kapulisan diri sa Bohol, Tagbilaran City, Barracks. Ug sa akong higala nga si Beatbox King, Sir Palaka, si Palanglang, okay? Tanang kapulisan diri sa Bohol in different station. Tagbilaran City Police Station, no? Tagbilaran Police Station, Loon Police Station nga daghang kay Brad na ko diha sa SEA, Skipton in Arms. Og sa hepe diha nga si Major Sir, kay bawo nako sa imong ranggo ray sir. Kuan. Unsa tay imong ranggo? Major, okay, Major. Major Sir Ray Ular. Sakto ba ko? Kay nagistorya mi ni sa among hepe diri gahapon, kailam day siya nimo.
Shout out dahil sa among hippie diri si Police Captain Sir Eliasar Milumida. Dara dayo ang kauban ni Sir Polo. Sing apelyido ni Paul Brent, mao ni Brent Madjako. Mao ni iyang boss no nga General Brent Madjako. Sakto ba ko Sir Paul? Okay. Watching from Good morning, Abay, Pastor. Shout out watching from Bayawan City Police Station. Oy, akong classmate. Si Sir Roy Banol, usa ka ambungan akong classmate nga taga Carmen, Bohol. Apan karon na-assign siya sa Bayawan City Police Station. Shout out. Bay, shout out bay. Naadyo ka sa akong pagampo bay. Kamo mga classmate na ko, naadyo mo sa akong pagampo. Ampog lin ako nga di na ko ka-classmate, no? So, Sir Roy Banol, akong classmate ni sa una during my criminology days, pero manghod pa na ako ni. No? Bay, amping da kanunay, nakas akong pagampo. God bless to your whole family. Okay? Si Sir Roy Banol. Karong March 22, past Friday. So, nga kong schedule is, sakto Paul, wala makakuan, kaya naman ko yung nakabuking po na ko. Speaker ko sa youth camp. Pero next pa, 27 nga, 22. 27 and 28. Sakto na. Friday, okay. Brother J. Junela Benito, Long Librad, morning. So again, akong gi-shoutout ng kapulisan sa lain-laing istasyon sa Bohol. Labi na sa atong mga PCR diha. O sa among PCR diri, Chief, si atong among guwapa nga kuan diri, PCR Chief nga si Singhani mo mamoy. Nakalimot ko, pasailoan ko. Ma'am Archery Abian. Ako dyan siyang i-congratulate gahapon kay murag nakapasar ni siya og promotion. Okay. Shout out na ko ang again Loon Police Station, Paubos ta, Pau Cortez Police Station. Nadi akong classmate nga si Sir Rinan si Toy og murag si Sir Aljon Husol, murag na diha. Kung classmate gyud na. And then arita sa San Isidro Police Station, Antiquera Police Station, nga naa diha akong gi-shout out akong classmate sad nga hepe diha nga si Police Captain Jasper Reyes. Then balik ari na punta sa sabi uban Tubigon Police Station, daghan ako yung classmate sa Materdi, di lang ako pangalan kay daghan kay mo. Nyari na punta sa Sagbayan Police Station, Talibon Police Station, na diha si Police Captain Brad Arms Sir Milioria nga amo ang hepe diha og Brad sa nako no from Sayas Skiptorin Arms. So shout out sa tang mga kapulisan sad sa may na mga amigo na ko. Ari sa Kandihay Police Station na diha si Sir Miasco, sakto ba ko nga nagsigipod og vlog. Onya si of course ang amo ang happy sa una nga diri sa Clarina. Si Police Captain Albert Sator nga amo ako ang Brad sa nasa Saya and at the same time nasa na siya sa Eagles. Onya Police Captain Sir Onyot Introliso nga nag-schooling ron para major man siguro to ang giingon ni Sir ganina. Bay naka sa prayer kabalo na kadiha. Pa-shout out sa mga Pinoy nga naa sa Japan nga uhaw pirmi sa pulong sa Ginoo. Okay, shout out dai sa tanang mga Pilipino no, mga Pinay nga naa sa Japan karon nga kanunay uhaw sa pulong sa Ginoo. Greetings from Sister Meldy Kanto from Japan as well. Okay? So tanan no mga asam to uban kapulisan no. Shout out na ko si Police Captain si Renan Romulo, akong classmate sana. Mabungahong kabuntagon pastor from Mabunghang kabuntagon sa sister or brother Ini Belia. Okay? So, anyway, shout out sa tanang mga subscribers, okay? Sa atong mga subscribers, mga new subscribers, kung gusto mo tanaw kinsa ng mga subscribers kaning example kani si Sister Mildy Kanto, naa siya green nga heart, mga subscriber na. Salamat kayo sa mga subscribers, no? Sa mga viewers and followers nato karon nga nanata sa 88,400 man to, 88,400 followers kapin. And shout out sa mga welcome ang mga new followers at aning page no. This is for the glory of God, ato aning tanan, wala ni nako giangkon. Kay kung ako paning giangkon o gusto ko musikat aning page igsoon, ako ngalan na akong gibutang ani. Apan nga akong gibutang ani mabungahong Kristohanon. It's biblical. Why? Because ingon si Lord nga gusto siya nga mobunga ta kay ang way bunga nga kahoy punuan putlon. Diba? Amen? So, sabagay, shout out sa tanan, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang naminaw, tanang nag-antanaw karon. Mabungahong kabuntagon na tong tanan.
Ang akong pag-ampo kanunay ninyo igsoon nga kamo karon naa sa maayong kahimtang, maayong panglawas og duol sa Ginoo. Okay? So padayon ta magpray na ta igsoon. Naminaw jud ko sa imuha pastor from Compostela, Davao de Oro. Kung wala ko masayop, Brother Nestor Encarnacion, nakawali di akong papa. Okay. Shout out pastor diri sa Liluan, Cebu from JR Wagas Dasegan. Og akong ipaibaw ninyo nga karong Pizza 22 Biyernes na ako sa Cebu. Maglaroy-laroy ko dito kay gi-invite ko sa akong higala nga pulis kay mag-firing daw mi. Og basin makadalikyat ko og bisita sa mga kasimbahanan diha. No, kikutob sa mataymingan ako. Kay ana raman ko. Kay kani akong kinabuhi igsoon mura ra kog hangin bisag asa mapalid og dalhon sa Ginoo. Praise God. Shout out Sister Michelle Hamil Rinopal Almunicar nga naa karon sa iyang tindahan diha sa Sagbayan ug Sagar diha sa Palawan. Shout out ug sa tanang mga trabahante sa Elmer's Shop. Okay? Shout out sa akong bana nga si Clark Almunicar nga nagtan-aw daw siya karon nga nasa barko. Og sir, Brother Clark, naka sa akong prayer. Okay, naka sa akong prayer. Okay? So, giubanan ka sa Ginoo da. Okay? Abante padayon ta, no? Praise God. Thank you, sister, for the greetings. Okay, sa pa-shout out. Good morning, Pastor James from Tagum City, Davao del Norte, from E. Blagutin, Arcaina. Asa dapit, Pastor? Wala ko kabalo. Brother JR, wagas, wala ko kabalo. Basta. Amot, asa ta na, Sir Paul? Ano pa ito bago ni be? Bo, asa mi ani, basin diha rapod sa... Okay, balaw, asa, basta campus min niya man na siya. Brother, hatagi ko og ampo bi nga makalinaw, makahatag og pagdasig akong emosyonal nga espirituhanon. Brad, chati ko Brad be. Palihog kay i-appeal ka sa akong personal prayer. Okay? Mabungang buntag pastor watching from Zamboanga, Sibugay. God bless you and God bless you more. Sister BG Ging Kapasilan. Okay, maayo unta makaanhi ka sa amo. Isa man ni oy. Mayon ta makaanhi ka sa amo church BFC family sa Negros. Piti kong ninduta. Actually igsoon sige na ko balik-balik anang Negros nakawali ko da. Dumaguete, Negros Oriental and Occidental. Ato nang iampo igsoon kisam ni Gucci Bandokilyo. Sayon ra man na Winder's Vision. Winder's Vision, there is provision. Hello pastor, pa shout out from Kuwait. Sunshine Pagaran Destaho. Okay? Thank you, Pastor James. God bless us all. Dara si Sir Clark Almunicar. Nagtanaw yun. Unsa, orasa dia, Brad? Unsa na dia? Unsay time? Amerika ka, Brad? God bless, Brad. Nadyo ka sa akong prayer. Especially mga siman. Di sa lalim ang siman o sakripisyo. Actually, ako ning baliko no, na ako'y nakaistorya nga ako ang higala. Amigo na ko ba nga. Wala pa dyan siya yung balik o sakay karon kay mihangyo daw siya nga mo extend siya sa iyang vacation. Bisa gitawagan na siya kay dili lalim daw. Yes. Dili lalim ang siman, no? Og mga sakripisyo og kamingaw nya. Napoy tentasyon na apod, no? Grabe, no? Layo sa asawa, layo sa pamilya nya. Stress daw mentally and physically. Mao na daw nga kung na siya bakante, iya ko numutan-aw daw siya og live nako kay murag ma-comfort siya ba, no? So mga siman amo sa kuang pagampo kanunay. Okay? Shout out 189 viewers. Hapit na ta 200, magampo na ta. Okay? Kay ni guman ani pahuway gamay kuha na pud sa akong anak. Anak taga busy igsoon. 8 PM. Okay, 8 PM. So gabi day okay? Thank you, Brad. God bless. Panalinginan mo sa Ginoo sa imong tibok family, imong anak nga muamin ra ba na nako imong anak basta makitaan ko sa bayan. Okay, let's pray. Labing gamhanan, mahigugmaon, halangdon na mga Diyos, puno sa grasya, puno sa kaluoy. Niningtaknaan, nagaduol kami, diha sa imong balaang presensya, uban sa kasing-kasing, mapainobsanon, Ginoo. Among giilang, imong pagkabalaan, imong pagka-Diyos, Ginoo, walay sama kanimo. You are so faithful, even though sometimes we are not faithful. Usahay, Ginoo, magsigimig kasipi at kasala, apan sa panahon nga muduol mi kanimo, Ginoo, walay higayon nga imong gitalikdan. Kundili wala ka mapuli, pagpasaylo ka namo. Salamat kay Ginoo sa imong gugmang way paglubad. Niningtak naa Ginoo amo di kang gipasalamatan sa bag-ong higayon nga imong gihatag ka namo. Nga maminaw, mamati na pud mi mamalandong sa imong balaang pulong ug niningtak naa sa kabuntagon Ginoo. Unas tanan hinluoy among kasing-kasing. Limpyuhi mi mo aming angayan, mo aming takos mamati sa imong pulong kay nasayod kami nga balaan kini kaayo.
Nagingon imong balaan kasulatan sa Juan, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo among isgutan, himu aming balaan Ginoo. Balaan na ang among panudlanan nga espirituhanon, aron masalod na mo imong balaang pulong nining taknas kabuntagon. Lord God, samtang magapadayon kami sa unahan, tagay kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, kasing-kasing nga andam mudawat o correction, kasing-kasing nga willing musunod sa imong mga pulong. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, kahibalo nga langit nun ug pagpanabot nga langit nun, aron among matugkad ang imong balaang pulong. And then Lord God, this time we pray peace of mind right now, kalinaw sa mga unahuna og pagbati, walay laing ma-focus, masentro, ikaw lamang. And this time I cancel, I rebuke every spirit of destruction in Jesus name. Thank you for the victory, Lord God. You alone will be glorified this time. Walay relihiyon maisa, walay tao, walay simbahan, walay pundok. Ikaw lamang, Kristo Jesus, ang among ipataas karong kabuntagon. Father God, I pray you're gonna bless all the viewers right now who are watching this time in different places. Bisan asa ni maabot, tanang tao nga makadungog, makakita ani nga live Ginoo. Bisan ang mag-replay ani Ginoo. I pray ang imong gahom, ang imuhang dihog mabati sa tanan. Ang pagpanglihok sa Espiritu Santo among masinati Ginoo. Hallelujah. Kaya nasayod kami Ginoo nga dili gyud epektibo among mensahe kung wala imong dihog. So Lord God, this time we pray for your anointing nga mabati ug masinati sa tanang namati karong kabuntagon. Lord God, thank you for the victory daan Ginoo, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Holy Spirit, let your will be done. This is your moment. And this is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. O, abot na tag 215 viewers. Ako nang shout out akong Brad sa Sandingan. Si Brad Joy, Brad Jonathan, Pintados. Brad, long live kanunay, nakas akong prayer, no? Dili ta pada sa unos, no? Atong sakyan ng unos. Sayo-sayawan na to ng unos. Okay. So again, before we start, no, nga atuang mag-start na gitag pamalanong sa pulong sa Ginoo, I want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and to type at followers at highlights and at everyone para makabantay sila ba, no? Para atong mga higala makabantay igsoon, labi na nakay mga higala, mga igsoon nga nag-struggle karon sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Maybe tungod sa mga dagkong problema, dagkong unos, dagkong pagsulay igsoon i-mention kay mao na atong topic karon, malabyan nato na igsoon. Amen. So padayon ta. Pastor, ayaw kalimot ha, inig-ari nimo sa Cebu. Mag-message lang ko, sister, i-message ang magchat-chat lang ta, pero dili ko mo saad, no, kay kani si Sir Paul Acosta, kuyaw man ni siya, basin iya kong isuri-suroy sa tibok Cebu ba. Kuyaw man ni tawhan na, kay basta magkita ang gud mi ani mga igsoon kaning ako ang higala, akong amigo, kababata na ko ni. Sa una maguban-uban man ni manu og kaka bitaw kanandamang ba. Kay naman sila nagpuyo before sa bukid nga parte sa muang lugar, Clarin. So mangita mig damang kaka, ako gyud na siyang kababata niya, mao suod gyud mi. Tagsara mi magkita unya, puro mi busy kay na siya sa serbisyo, napo ko ning serbisyos Ginoo. Lahi mi og ministry. Mo na magkita mi maghangop gyud mi, pero mao na nay opportunity tumatik na. Okay? Anyway, shout out kanipaan Pook Talisay, Living Water Christian Fellowship. Shout out ni Pastora Ninette. Og sa akong mga brad sila Brad Jerry, Brad Danilo, Brad si ubang mga brad na ko diha. Basta akong mga brad diha nga gikan sa prisuhan gyud na sila. Majority nila gikan sa prisuhan. Mga binggiitang adik-adik o kriminal na pero nakagawas na karon gibag-o sa Ginoo. Sila na pod karon ning lead sa mga nas kangit-ngit nga dalhon sa kahayag, no? Ako ang mga brad na, okay? Brad, long live in Christ. Abanti ta, padayon ta paggamit sa Ginoo. Ug akong gi-shout out karon si Brad Jomar nga brad sa nako. Thank you kayo Brad sa kanunayng suporta, nakas akong pagampo, paggamit tas Ginoo. Unya ako sang gi-shout out akong manghod nga nas Cagayan si Sam, brad sa nanako, no? Duha mi nga brad ana. Brad na nako og sa Brad pud na brigsuon gini nako sa what I mean is biological brother nako na, no? Shout out nako si Sam Dumanon nga nasa Cagayan, de Oro City, with his lovely wife Joby and two lovely daughters, si Jihaira, Jessica Grace and Asaira Paris. Okay? Let's go. Alright? Pumalandong na tayo igsoon, mag-start na ta kay mura og taas na. Okay? Mga brother na to di ano, paliugog mention na to mga brother, mananaw ta, no? Magtambay ta diri mga brother, no? Para lunglib kay ba, no? Unsay nasa hierarchy na to at ang first, God. So God man itong gisgutan, no? Tambay ta diri, okay?
Para siguradong lumli ba? Kay ang mensahe sa Ginoo ning taknaa sa kabuntagon pamahaw. Sinulat ni Apostol Paul. San Pablo ngadto sa taga-Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Again, sinulat ni siya ni Apostol Paul, San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga taga-Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Nagaingon ang balang kasulatan igsoon. Busa mga minahal kong kaigsuonan. Tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Again akong balikon igsoon noon 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 58 nagingon diri si Apostol Pablo. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga inyong pag-alagad dili gayud makawang ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining taknaa sa kabuntagon igsoon gipanumduman ta sa ubos nga alagad sa Ginoo nga ginganlag si San Pablo. Miingon siya diri sa taga-Korinto una, ingon siya nagsulat siya sa iyang mga kaigsuonan. Nagsulat siya igsoon sa mga katawhan nga nasa Korinto. Og niingon siya, mga minahal kong kaigsuonan. No? Iya silang gidasig. Ingon siya, tindog kamo nga lig-on. Kay siguro ang naobserbara ni Pablo igsoon sa mga Kristohanon ngadto sa taga-Korinto. Nibati na sila og kaluya. Ningbati na sila igsoon og nag-struggle na sila sa ilang pagsunod ni Kristo. Kay ngani man gini mga lagad ta sa Ginoo igsoon. Naay daghang unos pagsulay problema atong magian kay ning subay ta sa sigpit nga agianan. Walay nangalagad ni Kristo, walay nangalagad sa Ginoo, walay ning sunod ni Kristo nga hayahay. Bisan pagdaghan kag kwarta naagya po kay problema sa laing area sa imong kinabuhi. No? O wala po kay problema sa imong pamilya, imong pagpangalagad sa Ginoo, pero usay na hapon atong problema sa financial ana na bisan asa nga area naay problema, naay struggle, naay hagit, naay challenge, normal na basta mosunod ta sa Ginoo. Mao na nga naobserbaran ni Apostol Paul ngadto sa taga-Korinto igsoon ngang mga Kristohanon dito, ang mga magtotoo, ang mga nangalagad ni Kristo, mingbati og kaluya, mingbati siguro og uga ang ilang relasyon sa Ginoo. Mao na nagdasig siya og niingon siya ngadto sa mga taga-Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Yang ingon mao ni, tindog kamo nga lig-on. Kung moingon tag tindog siguro nang lingkod na ng uban mura bitaw og tungod sa kabugat baning pahulay na. Amen? Because I'm sure, si Pablo, dili mo ingon nga tindog kung nagtindog na sila. Kuha. Si Pablo, ni ingon nga tindog ka mo. Kay nakita ni Pablo nga grabe na siro kabugat ang cross ba. Iyang mga cross ba kay, ingon man si Jesus nga, kung kinsa ka tong gusto mo, sunod ka na ako magpasan sa iyang cross kada adlaw. So everyday na ay cross na to. Unsa man ang cross, pastor? Problema. Na cross nimo, imong cross siguro imong bana, imong anak, imong mama, papa, imong asawa, imong utang, imong cross, no? Mga manlulutos sa imong pagtuo, pagsunod ni Kristo, mao na imong cross. So, natay lain-lain nga cross, lain imong cross, lahi sa dakong cross. No? So siguro tungod sa kabugat sa gipas-an, mga igsoon, ning pahulay nang lingkod na. Mao na niingon si Pablo igsoon nga tindog. Ayaw pagluya-luya kay magpaabdan ta sa pagbalik niya. Amen. Dili lang dahil kita ang naluya, igsoon. Di kaligaya, no? Siguro na nagtanaw dahil nga naluya mo sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod sa dagkong mga problema, mga giatubang ninyo. Tungod sa inyong sitwasyon karon. Pero sultian ko kamo mga igsoon ining kabuntagon. Dili lang kamo nakabati, ana. Na sa una po igsoon sa mga nangalagad ni Kristo. Nga naa sa taga-Korinto, igsoon. Ning bati sa sila kaluya. Ning bati sa sila gikapoy, nagpahulay sila. No? Mao ning ingon si Pablo, tindog. Sa ingon diri next line. Tindog kamo nga lig-on, no? Dili magpaluya-luya. Dili mo tindog nga huya nga. Tindog nga mura kung naglingkod ra gihapon. Tindog nga lig-on. Why? Kaya naingon ang balang kasulatan, mga igsoon, bisan unsa kadagko sa problema pagsulay. Bisag kinsa pay mo bangga nato. Kung ang Dios dapig ka nato, walay makasukol ka nato. We are on a winning side. Naata sa kadaugan. As long as naa nato ang kahitasan ug iyat ang gidapigan kaning banugtas kamatuoran, naa nato ang kadaugan. So ganong mahadlok man ta, wala tay gikahadlukan bisag kinsa nga atong mabanggaan. Amen. Ayaw paluya-luya igsoon kay basin sa panahon nga ikaw maluya, maabdan ka sa pagbalik niya. Na mabilin ta.
Amen ba? Again, nag-ingon ang balang kasulatan. Nag-ingon si Pablo, yung gidasing ng taga-Korinto, tindog ka mo nga ligon. Kay dili man tanan nagtindog ligon. Nay nagtindog nga wala. Wala umoy igsoon. No? Tindog ka mo nga ligon. Next. Tindog ka mo nga ligon og dili matarog. Kanang dili matarog, dili mapiyaway. Kani mo mga lagat sa Ginoo igsoon, expected na nay mga dagkong unos. Nay mga bagyo, tsunami, linog sa kinabuhi. Mao na yung mga pagsulay. No? Kung mutindog ta nga ligon, magpayong-huyang ta nya matarog kita o automatic. No? Mao nang kinahanglan nga ligono nato atong pundasyon. Ang atong pundasyon kinahanglan igsoon nga atong ligonon ug ang atong pundasyon dapat ang word ni Lord, ang pulong sa Ginoo. Dapat ang atong pundasyon si Kristo. Okay? Kay ligon jud kay na. Bisag unsaon pa na sa unos kuso-kusoon pa nagmaayo. Dili na basta-basta igsoon. Yes, siguro mauyog o gamay pero dili jud mabungkag. In other words, kung atong pundasyon mao ang pulong ni Kristo, pulong sa Ginoo, sigurado nga sa mga dagkong pagsulay, mga linog, tsunami, baha, unos, dili gyud ta mabanlas. Okay? Magpabilin tang mubarog. Kay ngano man si Kristo man ang atong pundasyon. Tanaw, tindog kamo nga ligon ug dili matarog. Dapat pagkugi kamo kanunay. Kay kabantay mo usay kani mga lagat ta sa Ginoo bation tagkatapol, no? Murag naay nya uban mo justified kay kuan man gud ako pastor, seasons of dryness. Ay kumpiyansa ng seasons of dryness igsoon. Kay si Lord nag-ingon, i-refresh, i-renew ang inyong first love. Amen. Ay kumpiyansa ng dry, mao magud niya akong season. No, ayo kumpiyansa na. Sugot day ka, nag-dry ka, mabalikan ka sa Ginoo nga imong first love wala na. Ingon ra bang pinadayag igsoon nga ang akong ikasaway kanimo nga wala nako higugmaan nimo sama kaniadto mao nang balika kung giunsa ko nimo pagmahal, paghigugma, pagtagad sa una. Amen. Mao na importante igsoon ayo kumpiyansa nang nag-uga ko. Mao bitaw ning ingon ang balaang kasulatan ning ingon si Pablo igsoon pagkugi kamo di ta magtinapulan. Usahay igsoon ang makatapulan ang makaluya nato igsoon nga dili ta mo attend og mga prayer meeting. Dili ta mo atin og mga Bible study cluster, dili ta mo simba. Kay gibati na day tagkaluya pa ingon ang balang kasulatan pagkugi kamo. Walay tapulan nga makaasaka sa gingarian sa kahitasan, no? Ingon sa diryo, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Amen. So magkugi ta, magkugi means mga igsoon nga kana bitong bisag gibati na ka igsoon nga kapoy na kaayo kay na stress na ka sa mga problema ug pagsulay, but still dili ka mo give up. Mo attend gyapon kag prayer meeting, mo attend gyapon kag mga buluhaton sa Ginoo. In other words, dili ka or wala ka nagpaapekto sa mga panghitabo nimo bisag sakit na kaayo kay imong gipalabi ang Ginoo, knowing nga atong paghago basta may maya ang Ginoo, dili makawang, dili masayang na iganti sa unahan. Amen. Na sige ingon pagkugi kamo. Kay akong sama sa akong gi-share ganina giingon ganina igsoon nga. Naay mga panahon sa atong pagpangalagad sa ginubation tagkaluya. Brad, sister, permitting ta unya sa, di ba? Bation tagkatapol mao nang indasig siya. Pagkugi kamo. Kay ngano man gisulti ni Apostle Paul sa taga-Korinto. Kay nakit-an siguro niya ang mga taga-Korinto nga nibati nagkatapol. Gitapulan na moadtog simbahan. Ang iyang gipasimba ang offering na lang, ang tithes na lang. Na mainga na. Paliw og hatag ni ko ano, mao niya akong upiring no, sayop na. Ingon ang balaang kasulatan sa Korinto sa Roma igsoon nga, offer your body, lawas no, as a living sacrifice, holy and acceptable. Now, lawas so dapat atong lawas physically, musimba ta. No, aside na lang sa mga example mga OFW na may mga uban jud nga nay trabaho bitaw nga lisod jud kayo nga mabiyaan niya og Domingo, no? Case to case basis na igsoon. Mabitaw nga rason nga nag-live ko kanunay kay para ni sa mga kaigsuonan sa nato nga dili makasimba. Kay ang uban nasa barko, no? Ang uban nasa lain-laing nasod nasa mga Muslim country nga let's say mga stricto og mga basta dili makalugar ba, no? Mao ni akong purpose igsoon nga naani, no? Pero mga igsoon sa mga bakante nga pwede ka makaadtog simbahan, di ta magtinapol. Kay gisulti ni siya ni Apostle Paul ngadto sa taga-Korinto kay nakita niya nga ang mga magtutuo ni Kristo ning bati na og katapol, no? Ning bati na og kaluya, wala nay gana mo simba kay nakita og sayop sa iyang higala. Wala nay gana mo adto og prayer meeting kay nabisi na sa mga social media. Unsa may ilan no? Gila naluya. Ning bati og katapol, mao na ning ingon diri ang balang kasulatan igsoon, pagkugi kamo. Unsay sunod? Kanunay. Kanunay means always sa tanang panahon igsoon. Bisag naata sa unos pagsulay, problema, kinahanglan magkugi ta, no? Kinahanglan maningkamot ta nga maduol ta sa Ginoo.
Excuse me. Amen. Ayaw padala sa katapol. Magkugita, no? Mo gingon sa balang kasulatan magjon dag-a ang dautan pinaagig maayo, no? Ang kaluya atong dag-on, no? Mao na niingon si David igson kay abi niyo igson si David. Gitawag siya a man after God's own heart. Si David gitawag siya og true worshiper. Unsa ba jud tawag ni David kay grabe siya mudayeg sa Ginoo, nagkahubo-hubo gud siya. Now, apan kabalo ba mo igson nga night time nga naluya si David? Amen. Night times nga si David igson naluya, mao bitaw nagsulat siya na siya prayer ni Lord nga ningon siya, bless the Lord O my soul. Kapantay mo ng kanta, bless the Lord O my soul. Ana siya, no? Kalag ko dayga ang Ginoo. Nganong miingon man siya kalag ko dayga ang Ginoo. Siguro kay gibati si David ani nga time nag-struggle sad siya. Ani nga time igso naluya si David. Murag ang iyang physical body naluya mo. Yung siya kalag ko dayga ang Ginoo. Ayaw paluya-luya. Kay basin sa panahon nga ikaw diyan naluya, ming balik na pud siya, naabtan ka nga wa pa kakabalik niya. Amin, ayaw kumpiyansa. Ang panahon dili matagna. Basin basin magmahayrat ta. Kaya ang tanan ulahin na di ay, no? Mo na igsoon again, ingon diri mga igsoon pagkugi. Uban sa grasya ug tapang sa Ginoo magkugi ta kanunay sa tanang panahon. No? Bisan natay mga pagsulay ug bisan wa tay problema igsoon, usahay igsoon. Di ra ba ni kumpiyansaan kaning gibless ta? Kaning gitawag og karuhay usahay. Delikado na. Kaya usahay nga naata sa kalipay makalimot tas Ginoo. Okay? No, mabatiyo na di na taganahan moadtog simbahan kay wa naman tay ampo. Nga di naman ta pwede, di naman ka mo ampo Ginoo panalangini ko. Kay na may kwarta. Nakatrabaho naman ka. Ming lambo na midako na imong negosyo. Pero sa una nga lisod pa ka kaayo sige kag hilak, sige kag luhod. Pero karon nga gitubag sa Ginoo imong pag-ampo, nakalimot na kag adto simbahan, nakalimot na kag hatag og higayon sa mga prayer meeting, Bible study or sa mga buluhaton sa Ginoo. Bantayanan po ning kaharuhay. Kay pwede po ni mao hinungdan mga igsoon nga muundang ta makalimot tas Ginoo. Ayo itugot igsoon nga maamnesya ta. Naaman ta sa kadasig, naaman ta sa kagul-anan, kalipay, karuhay or kalisdanan, ayaw undang nga pagpaduol sa Ginoo. Magkugi ta sa tanang panahon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ngano man kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Amen. Igsoon kung naa may paghago nga dili ka magmahay kana nang maghago ta nga mga lagad sa Ginoo. Amen. Kay dili ta mas magmahay. Dili masayang, dili makawang ang atong paghago igsoon. Dili masayang ang atong sigig adtog simbahan. No? Dili makawang nga atong sigig atin og prayer meeting, Bible study, cluster or any services, no? Lain-lain nga bulaton basta naay kalambigitan sa Ginoo igsoon. Dili na siya masayang igsoon. Dili na makawang kay kabalo ta nga naay ganti ana nagpaabot. O kabalo na ta na ang gasa, ang ganti nga may gitawag og kinabuhing walay katapusan. Amen. So if ever igsoon ay mga panahon nga kapoy na kayo labi na dagkog problema, iniguli nimo hubog pirmi imong bana. Iniguli nimo nanapog ka diyan, nanapog ka sugalan, nantakan unsao naman ako ni. Igsoon kung gikapoy ka, di man kalikayan igsoon. Tao ra man ta, bation taw kaluya. Kung gikapoy na ka, nabukatan ka sa mga dagkong unos problema sa imong kinabuhi, sa imong sitwasyon karon. Ayaw tanawa imong sitwasyon, lantawa ang ganti. Lantawa ang gasa, lantawa ang langit nga giandam sa Ginoo sa mga tao nga mulahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Igsoon ayaw itugot nga mobalik kas agi kay dagko kay problema. Tanawa pamalandungi ang imong journey nga layo na kag biyahe. Mobalik pa kas agi, ayaw sayangi. Ang imong luha sa una ayaw sayang. Kung dili abanti ta. Bahalag magkadagma-dagma ta, expected na sa Ginoo nga mga dagma ta tungod sa kadangog dining kalibutan. Aning kalibutan daghang tentasyon pagsulay, daghan kay hagit igsoon. Expected na sa Ginoo nga madagma ta, dili ta perpekto. Apan ang Ginoo igsoon wala magtan-aw kapila ka na dagma pan gitan-aw niya og kapila kaning bangon. Ning bangon ug ning padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan magkasamad-samad magkadagma abanti ta mga higala, kay nagsaad ang balaang kasulatan. Ang giingon ni Apostol Pablo nga atong paghago, ang atong mga effort nga atong gihatag sa Ginoo, ang atong pagserbisyo sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo dili makawang, mao ni paghago nga dili masayang, mao ni paghago nga dili makawang igsoon, nga atong mga singot, atong luha, atong mga pag-antos
na ay kalipay nga mubanos. Amen. Yes, dili yun ni siya lalim. Dili lalim mga lagad. Sige, bisan ako nagtuo mo sayon. No. Karon lang igsoon. No, bisag akong edad 40 anyos na. Medyo ning matured na ko spiritually tungod sa dagkong mga hagit. Tungod sa grabing mga pagsulay nga gidugmok akong kasing-kasing sa una. Na mga panahon sa una nga unlan ra kong gakson, Lord, kasakit ba ning mga lagad nimo? Mubalik na lang ko Ginoo, manrabaho na lang ko Lord, unya gusto ko mo suporta financially sa ministry nimo. Kasakit ba ni ingani ba ni? Pero i-comfort na po ko ni Lord igsoon. Ug karon naanam na ko nakuan ako, nakubla na ko mga pagsulay, mga unos sayaw-sayawan ako na, mga bashers ipang-black na nako. Di na ko, wala na ko yung pakialam kaya akong ginahuna nga dili na ko ibaylo ang langit. Dili na ko ibaylo ang kinabuhing walay katapusan sa mga problema lang nining kalibutan. Ang tanan mabiyaan ra na igsoon. Amen. So mao ni nga gidasig tanin ning kabuntagon ni Pablo igsoon, ni San Pablo. No? Nga padayon ta magkugi ta, no? Dili ta magtinapulan sa pagpangalagad sa Ginoo. Abanti ta mga igsoon, mga higala. Kay ngatong paghago, no? Our labor in the Lord igsoon, dili gyud siya masayang. Naiganti sa unahan. Ug kay balo na ta kung unsa na, di ba? Kinabuhing walay katapusan. Iasa ra man ang kasakit karon. Iasa ra man ang luha, mga luhod na to karon. Uban ang atong tuhod nakubla na lang ni. Ang atong tuhod siguro sa uban niya igsoon. Ako kayong magampo kung magluhod kay maro man ko igsoon kay na may unlan. Dili sakit akong tuhod. Akong asawa magluhod, akong anak magluhod sana. Walay sakit. No? Maghapin mag-unlan ta, ana ba kay dugay ka de sakit kayo no? No? Siguro ang inyong tuhod ay uban igsoon. Gipalutan na nanay kubal igsoon og hiniluhod pero dili na masayang imong pagluhod basta niluhod ka sa pagampo sa Ginoo. Anything, any effort nga gi-exert nato para sa kamayaan sa Ginoo, dili na masayang. Either unsa man na ang imong gihimo para sa kamayaan sa Ginoo. Ming tabang ka, let's say, ning tabang pa kasi ang buluhaton, nangalagad pa ka sa Ginoo, pinagis imong mga talento, hiyas, nagpagamit ka, tanan nimong gibuhat, nga maya ang kaytasan, dili na makawang, o dili na masayang, no? Na ay ganti sa unahan. Sige, ngundiri, kalindot, ani. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo ngang inyong pag-alagad dili gayon makawang. Napoy nabasahan ako sa laing version, ang inyong paghago dili gayon makawang. Pirting ninduta, pirting lamia igsoon, no? Kung naa may paghago igsoon nga kana bitong dili ka ma-disappoint sa unahan. Kung naa may igsuon nga paningkamot nga dili ka ma-disappoint sa unahan, kanang paghago og paningkamot nga nalipay ang Ginoo. Kanang paghago og paningkamot nga nangalagad sa Ginoo, taliwala sa dagkong unos, daghang problema, kasakitan, mga higanti, paglutos igsuon, di nato na iksapayan, abanti ta para sa kamayaan sa kaytasan. Sigurado nga atong effort atong paghago igsuon, naag yun ay ganti nga pinasahi. O kabalo na ta, kinabuhing walay katapusan ang langit nga atong gipangandoy. Nga sa panahon nga moabot na ta didto igsoon, matud pa sa saad sa balaang kasulatan nga dito sa langit walay luha mga igsoon. Dito sa langit wala na maningil na to sa card, sa linding, sa araw-araw, wala na mga maningil na tanan unsa man na igsoon, kay tanan natong mga luha, mga problema, kasakit, mabiyaan na nato. Kung na may luha igsoon nga atong matagamtaman sa langit, luha na lang sa kalipay. O kabalo mo kung sa'y pinakanindot igsoon, matod pa sa pulong sa Ginoo. Mismo si Lord ang mupahid naman ang atong mga luha pahiran niya. Amen. So iasa raman ang kasakitan karon, agwantahon na nato sa karon ra na, temporaryo ra na ay langit nga nagpaabot nato sa unahan. So kung gusto nato sinati matagamtaman ang ganti sa kaytas-an igsoon, abanti ta, no? Dili ta magtinapulan, padayon ta nga malagad sa Ginoo igsoon, padayon ta magpagamit sa Ginoo, padayon ta nga mubarog, maglakaw sa kamatuoran, bisan daghan kay magbiay-biay nato, bisan daghan kay motamay nato, bisan daghan magbugal-bugal nato, yaga-yagaan ta, bisag unsa lang ilang isulti nato, mga sulpot daw ta, mga laig tinuhuan, laig relihiyon, mga nayawaan, bahala na siya. Usa ka adlaw igsoon, tagsa-tagsa tang mga tubang sa kaytas-an. Dili man tao atong gialagaran igsoon, no? Tutok ta sa Ginoo, ayaw sige paminaw ng mga negatibong butang or pulong nga makapaluya na to sa pagpangalagad sa Ginoo.
Ayaw tutok sa mga sitwasyon nga may hinungdan nga di na kaganahan mo adtog simbahan. Di na kaganahan igsoon mo tambong prayer meeting, Bible study, service, unsa man dia bulaton sa Ginoo. Ayaw nagtan-awa. Tutok sa mga butang, sitwasyon or labaw tanan. Tutok sa kitasan. Tutok sa mga butang nga makapadasig nimo. Tan-awa tong mga dasig uban, dili ng mga luya. Kay maluya hinung ka, matakdan ka. Amen. Focus ta sa Ginoo igsoon. Kay sama sa saad niya ngayang gingon sa iyang balaang kasulatan sa iyang pulong, ang atong pagpaningkamot, ang atong paghago, dili gayud makawang. Kung ang atong gibuhat alang sa kamayan sa kitasan. Again, igsoon, dasigon ko kamo nining kabuntagon, matod pa sa pulong sa Ginoo, no? Padayon ta, no? Balik ko na ko pagbasa, no? 1 Corinto 15:58, no? Busa mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga ligon. Kung namay nagtan-aw karon diha igsuon nga, if there's anyone right now who are watching this time nga nag-struggle ka. Nag-struggle ka sa imong relasyon sa Ginoo. Nag-struggle ka sa mga dagkong battles sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Grabing pagsulay. Gidasig ka karon ni Apostle Paul igsoon, ingon siya deryo, tindog kamo nga ligon. Amen. Tindog og nga ligon. Yan ang dili matarog nya nari pagkugi. So kung naluya ka karon sa pagaglagad sa labi na sa ministry nga imong gipiyal sa Ginoo nimo, wa na kay gana. Ingon diri o ayo give up, no? Pagkugi. Pagkugi kamo kanunay sa tanang panahon. No walay rason. Walay alibay igsoon kung dili sa tanang panahon kanunay. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud masayang or dili gayud makawang. Wow. What a promise ni Lord igsoon. Okay, balo na ta nga ang pulong sa Ginoo mobarog dinay. Mahanaw man ang langit ug ang yuta pa ng pulong sa Ginoo mobarog kini. Mobarog ug matuman kini, mobarog sa walay katapusan. O gidasig ta nining taknas kabuntagon mga igsoon. No? Unsa may atong sitwasyon karon? Unsa atong gibati karon nga grabe na kasakit sa pain emotionally? Grabe ka bugat sa imong problema, gidasig ka karon sa Ginoo igsoon. Padayon abante ta. Tutok sa Ginoo. Iasa ra man na imong kasakit nga ginasinati nimo karon kumpara sa kalipay. Ang imong luha sa kasakit karon may imong luha sa kalipay pohon. Padayon mga igsoon, no? Kay matod pa akong balik-balikon, matod pa sa pulong sa Ginoo, ang atong pag-alagad sa Ginoo dili gayon makawang, kay naay ganti nga nagpaabot sa unahan ug kana nga ganti mao ang kinabuhing walay katapusan. Igsoon kita-kita ta. No? Dili kay sa live ra nga ngani no. Gusto ko igsoon nga usa ka dakong adlaw, dakong selebrasyon, dakong pista sa kalangitan igsoon. Dakong kumbira, magkita tang tanan igsoon. Magkita tang tanan nga mga samaran ug dughan nga kapila nagkadagmadagpa paning abanti sa unahan. Kapila nahagba sa dagkong pagsulay apaning bangon ug ning padayon. Kaya matod pas bala ang kasulatan ng mulahutay hangtod sa walay katapusan, maora gyud ang maluwas. It means maora gyud ang makasinati, makaangkon sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Again, abante ta. Ayaw tan-awa imong mga sitwasyon nga makapaluya nimo. Tan-awa ang Ginoo. Kay naa siya nagpaabot nimo sa dag-anan, naa siya sa finishing line nagdupa. Dan anak padayon, abante, padayon, bangon. Kay ang atong paghago dili makawang igsoon. Amen. Magampo ta. Labing gamahanan o mga Diyos, salamat sa imong mensahe nining kabuntagon, Lord God. Imo ming gipahinumduman, Lord, nga kanidang mga lagad nimo Ginoo. Dili jud masayang ang among gibuhat, Ginoo. Even though sometimes there are so many times, Lord God, nga maglisod mi na mga panahon nga bugat na kay among mga problema tungod sa daghan kay mga pagsulay, lain-lain nga pagsulay nga among masugatan. Mo nang usahay bation mig kaluya. Bation mig katapol Ginoo sa mga buluhaton nimo, pasayloa mi Ginoo. Apan ako nagaampo, Lord God, sa tanang mga viewers karon Ginoo, unsa man ilang sitwasyon Ginoo. Liguna sila Ginoo, liguna mi. Kay dili mi gusto Ginoo nga behind me. Gusto mi Lord nga bisag kapila pa mi na madagma mo bangon mi ug mo abante mo padayon sa unahan, knowing that our labor in the Lord is not in vain. Ang among paghago, ang among pag-alagad kanimo dili masayang ug dili makawang Ginoo.
Lord, I pray to all of the viewers nga walay usa kanila nga mobalik sa agi. Walay usa kanila nga mobalik sa ilang kaniadto. Ug na may time, Ginoo, nga sakit na kaayo mo pahulay lang, pero mo pahulay sa imong presensya. Dili kay mo hunong mo pahulay o nya mo balik sa agi. So Lord, liguna ang matag usa, Ginoo. Nasayod kami nining katapusang mga adlaw, dili na sad basta-basta ang mga hagit bugat na kaayo. But as long as you are with us, who can ever be against us? As long as naa ka namo ang kadaugan, kanunay pud naa ka namo. Walay kapildihan kung imo ming dapigan. Lord, without you, we are nothing. So we need you in our every battles, Lord God. In our daily walk with you, we need you. We need your presence. We need your strength. And we need your power. We need your Holy Spirit to always teach us and guide us in everything we do. Kaya kung kami-kami ra Ginoo, palpak yun mi Ginoo, ma-disappoint lang mi. So Lord, we need you. Tabangi imong mga kanakan karon, Lord God. Especially sa mga nag-struggle, Lord God. I declare peace in their hearts right now. Then giyahi, Ginoo. Tabangi, Ginoo. Kay dili mi gusto nga mobalik sa kaniadto. Gusto mi Ginoo nga bisan lisod kayo ning mga lagad nimo. Bisan sa pagpangalagad nimo daghang pag-antos pagsulay problema, hagit. Apan dili gud mi Ginoo mo give up. Dili gud mi mo hunong ug muundang nga mga lagad kanimo. Kay matud pa sa imong pulong nining tagnas kabuntagon, ang among pag-alagad nimo dili makawang kay nay ganti nga nagpaabot sa unahan. Lord, gusto mi ana nga ganti nga kinabuhing walay katapusan. Again, Lord God, thank you for your presence. Thank you for your word. Salamat kaayo, Ginoo. I pray nga dili kini mulabayng kawang sa moang kinabuhi, amo kining sundon, amo kining kinabuhion. Ug ako nag-ampo nga kining mensahe nga among nadungog karon, mao ni maghatod namo gyud Ginoo sa ganti. Mao ni hinungdan nga mulahutay mi Ginoo among matagamtaman ang ganti nga kinabuhing walay katapusan, ang ganti nga langit nga lunlon kalipay ang among matagamtaman Ginoo. Hallelujah. Lord, thank you. Salamat kaayo sa imong kusog nga imong ihatag kanamo Ginoo. Kusog for us to sustain Ginoo sa journey, kay dili basta-basta ang amuang journey Ginoo padung sa kinabuhing walay katapusan. Apan kung ikaw kanunay namo mag-uban, sigurado ang kadaugan sa unahan. Again, salamat Ginoo, salamat Amahan og nining taknaan nagpadayon kami pag-ampo Ginoo sa among mga kaigsuunan nga mga OFW, especially ang mga seaman Ginoo, ang mga naka-permanent address na Ginoo nga nasa lain-laing kanasuran Ginoo. In different countries Ginoo nga nana sila karon nimo giposisyon. Lord, padayon ka pagkupot silang kinabuhi. Ako nagaampo og dugang pabor diha kanimo. Blessing in Jesus name, breakthrough, promotion. Pabor sa ilang mga amo sa nagtrabaho Ginoo. And I pray Lord God, kung muangat silang kinabuhi, ayaw itugot nga makalimot sila nimo. Ayaw itugot Ginoo nga murag maamnesia sila batuguti nga kanunay kanilang hinumduman, knowing that everything nga naa nila karon gikan na nimo. Walay ila, wala sila ipasigarbo, kay ang tanan gipiyal ra nimo. Ikaw ang tinuod nga tag-iya. I pray right now Lord God nga dili sila malipat sa panalangin, kundi tagaan nilag higayon panahon ang Dios sa panalangin. Kay ikaw ang angayng balikan Ginoo. Because the more we are faithful Ginoo sa mga unsay mong gipiyal namo, the more sad minimum piyalan og dagkong butang Ginoo. I pray Lord God, taliwala sa ilang kabisi sa ilang trabaho. Dili sila makalimot nga muhatag og higayon nimo. In prayer, magbasa sa imong pulong, maminaw sa imong pulong sama ani karon. Og muhatag sa sila higayon nga magdaig nimo. Mag-awit og mga pagdaig kanimo. Na sila personal devotion. Ilang seryosohon ang ilang relasyon nimo, because at the end of the day Lord God, dili ang among tinigom mo atubang sa hukom, kung dili ang among relasyon kanimo. Again, kupti sila Ginoo. Sa panahon nga mingawon sila sa ilang asawa, sa ilang bana, sa ilang pamilya, sa ilang anak, i-comfort sila. Gaksa sila Ginoo, kay nasayod kami ang imong mga gakos makapagaan sa ilang kamingaw ug pag-antos. Again Lord God, kupti sila. Panalangini sila. And I pray divine protection again sa lain-laing mga atake sa kaaway ug sa balatian, labi na sa mga tentasyon. Ug ako sa nagaampo Ginoo, nga tagaan nimo sila og maayong panglawas sa kanunay, kay dili ilalim ning malayo sa pamilya usab. Again, salamat Lord. Kupti sila. Keep them safe in your arms in Jesus name.
So Father God, this time magpaabot mi sa mga milagro gikan kanimo. Tanan nga nagtan-aw karon unsay ilang problema tagay solusyon Ginoo in Jesus name. Milagro kay Ginoo in Jesus name. And this time Ginoo among pabutong kay bulungang butang gikan kanimo. Pabuto na mo ang mga pinasahi nga panalangin, grasya, ang promised land Ginoo nga imong ipatagamtam na mo Ginoo. Pabuto na mo ni uban sa dakong pagtuo. Himo alam ng kaming takus, himo kaming angayan, kay nasayod kami nga dili pud minimo piyalan kung di pa mi kasaligan. Again, Lord God, make us your good steward of your blessing. Himo aming kapiyalan o kasaligan. Again, Lord God, pabuto namo ni sa dakong pagtuo sa saktong panahon nga imong gitakda kanamo Ginoo. Amo kining gipangayo, giampo, gipasalamatan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga may among bugtong ug personal nga manluluwas. Among agalon Ginoo. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo iyang mensahe. Og salamat sa inyong higayon nga nakig-uban munakos kahanginan mga igsoon. Okay? So that's all for this morning. Ako nag-ampo kanunay nga ang Dios, ang iyang grasya, iyang pabor, ang iyang proteksyon magauban kaninyong tanan. Okay? Sa tanan nga padulong na mga tulog karon, I pray and I declare for the protection of the Almighty God will be upon you. In Jesus name. Og iyang mga angels magabantay sa inyong higdaanan. Safety mo and secured in Jesus name. Og sa karong mga kaigsunan ako karon nga nagtan-aw nga adlawan ron pareha ning Pilipinas. I declare nga that this gonna be a blessed and victorious and of course fruitful day for us. Ang atong mga lihok, ang atong mga aksyon, ang atong mga lakang giniyahan sa Ginoo. Paboran sa Ginoo ang buhat sa atong mga kamot. Amen. Niningtak na akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. Before na ko ni siya i-end igsoon, I want to encourage everyone bisag maputol ni to mention your friends and loved ones here para ma-bless po sila. And to continue type at followers at highlights and at everyone. And I want to encourage everyone also nga to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Amen? Diba tanawa ng mga testimonies igso na sa akong Facebook. Akong Facebook, akong account is James M. Dumanon. Naka-pinpost di ang mga testimonies. Nindot kayo. Ever since nga naabot sila ni nga page. Nindot kayo kadaugan, no? So gusto ko ngayong mga higala, ma-bless po. So ako mong encourage nga, invite sila. Mga brad na ko, invite atong mga higala dre. Lunglib ta kanunay na, ano? Tinuod nga lunglib ta. Basta maminaw tas pulong sa Ginoo. Amen, that's all for this morning. Ampo ug amping kanunay. Ingon nga ako nag-ampo ninyo kanunay. Kamo sa diha pag-ampo sad. Ampog amping kanunay. Keep safe everyone. Again, to God be all the glory. See you next time. Abante para sa kamayaan sa Ginoo.